Good morning sa inyong lahat, guys. Magkuan ta, mamahaw ta. Atong ipamahaw karon kani ng avocado. Avocado atong ipamahaw. Medyo kuan na kanang uki-uki na kung ano na ko gihilante. Nya ang dinhi na lang sa ako medyo bulog-bulog. Pero ako ni kaligo karon kay para nga mawala niya. Unya kining ako apo diri gahubag ni ako diri okay. Kining diri ako sa una piangan ako ni diri kay sa una among tubig sa mga kuan pa mi sa mga bata pa mi among tubig layo ra mga grade 6. Layo among tubig sa balay pas-anon man. So magpas-an kog isa ka galon. Kada gyud na siya buntag sa di pa mi mag-eskwela mga ligo magsag-ob pag magkaligo maguli magdalag galon pas-anon gyud na siya muning diri ako nag kanya pag uli na mo gikan sa eskwelahan pagkahapon magsag-ob na pod na mula gito ang galon pasaanon muning diri ako sakit murag kanang nakuha niya ako diri na piang nya muni akong gibati na nihubag na medyo pagani siya hubag ko muni dinhi ang nalabanan sakit-sakit pa siya diri ang ganing diri kay gipahilot man ako gipanuhutan di ay kaning naatay mga agtrabaho na hantod nga na tigom-tigom siya na tigom-tigom muning gipanuhutan ni hubag siya og balik muning gihilot na medyo pa siya hubag-hubag pa siya unya sakit then ang diri po din sa ako bulog-bulog pa unya akong mata murag galo akong mata murag bitaw sa kanang ko anong murag galugwa sakit nga unsa ba sakit siya kuan lantaw ug hayag labi na kanang mo kuan jud ko sa cellphone pero di mo jud mahimo kay kinahanglan man jud nga mag-vlog ta para natay upload adlaw-adlaw no na karon mo kaon sa una ay ko mo kuan kana ang ay ko maligo kay murag ni kuan akong tiyan kay kagabi di man gid nga kuan nagkaon ko gamay lang kay para nga di ta pasmo na karon ato sa ning kuan no kaunon ani avocado atong kaunon dayon mahumang kog ligo kay naamang koy kuan karon lutuon nga order sa pizza kinahanglan natong lutuon namuning panikay-sikay tapag sayo ani kay para atong maluto dito ra dai nako dala ila ni mama ang pizza kay dito ra niya pick upon ang pizza dayon ang kato dayon kuan nanti abono nga napalit o pala nga to na abono kay mulagi na abtan tag daot nga hangin na to ko dayon nang iabono kay dagko na tong kuan dagko na ang batong apil ang kangkong kinahanglan na kabunuhan kinahanglan na to alla daot man mara niya to ipamahaw guys pero daot siya galuha-luha akong mata lagi uban-uban na po may tanan lain lagi basta agad tingog na magkuan gid atong lawas daot siya magkuan tag lain napadani magkuan ta kay murag nabunog guro ni siya nabunog na ni siya sa sige pislit na mo na resulta napadani lang nalata nang dagani niya ang uban nakagahapon ra gid enta ni siya gikaon medyo kuan na siya among baboy na sige nag-igok-igok pangayat na po siya bahog gutom lang po si budak ug si budin si korkor may na sila bahog wat sa dik ha kay medyo gigutom jud ko dik kaon sa kong una dik si Riri to asa yung nagkuan daro nagtrabaho ay nagpatudling sa iya kay magtanom og milon mga unta ninyo tanan avocado gikan na ila ni manang dadaan ko ni manang tag order mo ko niya to 3 ka kilo na ako ko niya nadalhan 3 ka kilo akong ikuan sa iya kaon ta guys
Nadala na po ni amo sa kaning ako sa subaw-subaw po kay taligsik-taliksikan ba. Angan sa mata sa bukid init kayo niya. Pagkakuan nagalindahaw dayon, mo na resulta. Sige na ko pagpanguan na diha dayon pagpangmap na dayon. Sili ko lang sa salog diha dayon pangmap. Sana nung ka-order ang pizza nga i-order dahil ang sobra dayon akong lutuon gagmay lang ako luto para masuroy na ako dere para dili alkansi sa kurente daw nga isa ra ka buok ang order ko and then ipasuroy dagto babaw. Puno siya nga avocado kaya dili gamuton. Hindi na ni mo itusnog og asukar. Ani siya. Kaunta ninyo tanan-tanan. Sabi yung avocado naman ang kay labo. Labo siya, labo. Tinuli din na lang gipangingon nga kung sa atong pambation sa bata pa nang aking piangan pa. Agbation gid nato pagka kanang aga tiguang na tanong, aga idara na. Ang bation gid ay kanila ni sa una dugay raman nila gid bata pa ko ani grade 6 pa ko ani ni siya na ko ani akong abaga karon pagid sa nako ni siya inyong nagibati na urag na kuan ba yan ihubag siya initan kong tubig heater be. Sige ito nga. Sige na pagkortasa. Lagi usang makaon. Ingon ka kay ikaw ang mag-vlog. Nabalik din. Ingon ka kay ikaw ang mag-vlog. Naulian naman ka. Kasi naulian, hindi pa man, medyo pa man kuha na akong ulo. Ikaw sa ang mag-vlog. Sige na, pagkuha na dito kaya mag-vlog na din ka. Adik suhol. Bugstay po. Kani lagi tunga taga meron man ako inumon dani basta lang ikuan ni mainitan na tiyan. Katong makaon na naman. Sige na yaho. Hindi na pagkuhan din sa 2 ka buok. Na may slice bread siguro da sa rep. Sana na po, wala diya. Napalit na si mami sa slice bread ba? Una ay paano? Hindi na kang sarap. Ay, pa naman na. Sige na. Minsan lang, kuhaan, ginit rin ang bahaw. Ayan. Huwag man lagi pangganahin kaon. Ang daghan bahaw. Ang diinit rin niya. Kasi rin, naramang po na sa babaw nagtrabaho. Maulit natin sila niya. Sa'yo siya naghikan, sa'yo siya nakaw kay murag pakyaw naman si pakyaw masiguro na iyahan trabaho karon. Abutang na sa pakyaw. Isa ra kata sabing tunga kata
Ay, kamay na may inuwa. Ay, saan ka sa Tara? Sara. Daniel, isaksak biyo. Kaunta ninyo tanan. Busog na ko, guys. Hindi na lang mahugagsa. Si Abril ang namahog sa baboy. Ngaon na si Budak o si Budin. Wala naman na sila gisulod sa kulungan kay buntis naman na magdinugmoy. Ayun na sila dito na makwaan hinuon. Maong wala na sila gibalik sa kulungan. Ang tuwa sa kulungan si Kurkur kay si Kurkur wala pa nangasawa. Hagoy magtumboy mangguro ni si Kurkur. Na si Bintoy po nagkuha siya sa tubig kay manghugas siya sa plato. Nya si Raymond, mga pina siya kay magpangas sa bukid, manigway sa baka, din maghatod sa cellphone ni Mother. Nya to ara hugason ni Bintoy nga plato. Unya kini nga nangape, gigamay-gamay gina niya iyang kape kay mao man ni ang magmap karon. Nya na nag-abay-abay siya ni Mami kay basin siguro maluwas siya tabangan siya ni Mami sa pagmap. Sama na me. Sayo si ate dire kay mag-upload. Ganihara kayo na iyang kape me. Napa baka sulodana. Sige na Kor. Sige na. Wa naman siguro na isulod imong tasa. Tanawa unsa na nay gipang pilit sa iyang dagwayo. Mag-upload na si Mami, nag-edit na si Mami kay para mag-upload. Ha? Si Mami manilig. Nayate Mami, ikaw kuno manilig kay siya ang magmap. Unsa man na Okay, basta ako ni. Diyan nang hugas na si Vincent. Ya, manigway na si Raymond sa baka, dalhon niya ang cellphone sa iyang lola kay para makabidyo na pod sila dadto. Ay udto na. Si Maninay dire kay nagmeeting-meeting sila kay magbakasyon daw ni sila sa Bohol. Oy, pabuhol ni sila. Unya, kuyugon nila si Koreana kay wa pa daw ni siya sukad nakasakay sa barko. Bisan sa laod ra kuno taman. Inig abot sa laod inyo ning ihulog. Imo nang ihulog me pag abot sa laod. Abot sa laod, ignore ko na yung dito na ka sa iho. Makaingling konsumo iho nga kini dako nga konsumo baho-baho magtalib. Unya unsa man kuyog ka ni Mami? Adele na lang. Ngano man? Dito sa Di ka kaabot sa laod. Si Jinjin mo gid sa mao ani gid liwatan ni ko ano si Koreana. Abi ginagtumboy na Jinjin sa una. Janjan. Janjan. Tumboyin ba kay na sa una. Asa nga og magsuot ning chaliko kay perti mang angayana. Mo gani. asa kani. Oh. Na unsa man ka ni pero ayaw gid pag laki pag budget gid. Nanguya di siya gahapon maring. Nabu. Dani man lagi ko nag-edita man lagi ko kagahapon kay ako adlaw gahapon nahurot ra sa edit. Nadani ko nya. Agkabantayan ako siya nga ana-ana siya sa map di. Nain ko nga naay nabutan din niyo kulira kayo. Naay nabutan kulira kayo. Dara si Lilin dari sa si Bintoy na agyo lagi ko nga naaji nabutan diriyo kulira kayo. Abi ni Jinjin niya. Pero gituya ko na ako kay naa ba siya dana niya ana-ana lagi siya muna. Ay sus maayig yang ana-ana o. Ya. Tindog siya. Nagyong lagi ko nga naay nabutan diriyo kulira kayo. Tumaran din ko ni Abi raw na. Si Lilin na to ang katawa na siya po nag-ana o. Dahil man siya nga katawa siya. Nakamay na dahil si Lilin nga ay si Koreana di ay kay butan magkaya kay nagmap-map. Pag abot dito maring
dito sa kusina. Damoy-nguya gid siya. Kaya naingon siya nga ano ko gipasagdan na kuno siya nga dili ko kuno niya trabaho kang saysay kuno. Pag ikaduha na to niya balik kay mapa na ko una then ipakaduha man ako balik sa iya. Pag di grabe niya nga dangoy-ngoy kay pasiligan niya ni Bintoy. Wa man bali-balik silig ni Bintoy. Di hilaka siya. Hagoy. Nya kay gibidyo ni Mami. Naa dani ka kita di Facebook karon. Unya. Na play na. Unya i-upload sa YouTube agay. Impas gini siya. Agay. Kani siya Masag kuno. Oh. Kani siya gana-gana lang iya dani kay nagi time nga butan kay ni. Pero gahapon maring naghapon niya dito naglaan sa inyo. Pag uli naghilaka. Kay? Naghilaka amot og naon sa siya. Gamay rang bikil. Giginkin mo, nagsimit, ngitabangan ko nila duwa. Ako ginoo ko na. Tago. Gingon nga ang talibdan ni. Tigong kadak ay kadako. Kay ngano? Gamay sipiat kay hilak na yon. Agay. Niya ang tipot niya. Nga na nakadako. Tanawa daw may kay murag. Simot. Nanay pa ho. Ikaw na ka. Unsa? Ne? Ay, kaya ako ba? Oh, sila tramandol pa na namin. Ada na kuyapan. Kabalo kami. Yan siya. May pag imong gipangalan sa ako, Richard Junior na lang. Ni usa pagka Richard nimo? Wala mo ni mo yung wala. Baji ka mang dako. Ay, baji nga uyab kayo sila ni Untoy. Untoy, kinsa man ang untoy? Yan nga. Ginita lang ka, di ba ito, ontoy? Oh? Hindi. Lagi nga baji niya. Ay, may pa kuno siya Richard Junior siya. Ito benta ko siya. Susimbat ko. Karong adlaw. Pero kay Ato ning butahan sa kuan guys, atong kangkong. Sinsya na kayo sa buhok ko, hindi ko pa ito na suklay kasi masakit pa ang ulo ko kapag na ano yung buhok ko. Lagyan natin ng abono. Para naman tumaba ito. Tagsang pindit lang. Wala akong purok kasi ito sa bukid.
Ayan guys, ang sitaw nalagyan ko na din ng abono para tumaba naman. Pero mataba naman ang tubo ng sitaw. Tsaka tangkong. Nilagyan ko na rin. Tapos doon ko itanim ang pitsay. Ako lang nakuha nun ang lubian na daw ang saging. Kaya para maigo siya dyan sa init. Diyan ko ilagay ang pitsay, itanim. Diyan ko itanim.